Padayon tang nagbasa sa Ebanghelyo ni San Juan, Kapitulo 6, diin tudlo ni Kristo sa wala pa ni siya mamatay, nga siya mahimong pan nga kalanon. Mao ni ang usa sa mga translations sa iyang gisulti sa Ginoo pinaagi sa John 3:16. Unsa may inyong mahinumduman anang bersikulo nga sikat kay na John 3:16. For God so loved the world that He gave us His only Son. Munay John chapter 3 verse 16. Pag John chapter 6, iya nang gihisgutan didto unsa diining gugmaha, unsaon ni pagpakita, gihimo niya ang iyang kaugalingon nga pagkaon. Kamo ni ama mo ron dinhi mangaon mo Ginoo. Mura mo nakalitan sa kong pangutana usa ra may nitubag. Ni amo aron mangaon og Ginoo. Ganahan gid mong muka og Ginoo. Yawa gud. Kung mangaon mo sa inyong balay, unsa may inyong bation og naay pagkaon ba, nya magkasaw mo kaon, malipayon mo o masukanon? Kana mulami ra gid nang pagkaon basta naghigugmaay ang nangaon. Nag-away gani ang nangaon, nya mangaon sila. Unsa may mahitabo sa pagkaon? Wa gyud lami. Ngilingian na imong tupad. Lamian karong musimba kay naa na siya. Ing naganahan kay kung musimba basta naa ka. Sige, ing na. Sige na. Ing na ba? Imo bang imong tupad ba? Ing na ganahan kay kung musimba basta naa ka. Nya gatan-aw mo aning gawali, ganahan mo musimba. Nya mo palit mo slat. Sinanasan ayaw lagi na ninyo o ganahan mong musimba palitan mo slat, di ba? Mo na siya. Pero unsa manggyoy ning gugma, kining gugma mauni ang sugo sa Ginoo, mato pa niya the highest commandment. Nya karon do na sa siya'y pinaka number 1 nga sugo natong tanan. Pagdayon na ninyang sakas langit, unsa may iyang sugo, matud pa sa atong tubag sa Salmo, sa to, panglakaw kamo sa tibuok kalibutan ug isangyaw ang maayong balita. Nga karon di naman kinahanglan kay itang mulakaw sa tibuok kalibutan, dako kay gastoy mo adto kag Europe, adto kag Amerika, adto kag dili, text lang. I-upload lang sa YouTube, di ba? Magmisa ta dinhi, atong upload sa YouTube. Awa na, daghan na kaayong makabati. Pero ang problema, pangutan na unsa may atong gisangyaw, maayong balita o daotang balita. Sa inyong paminaw, maayong balita o daotan? Maayo, okay. Maayo di ay. Ang ato karong mga politicians o ang ilang mga supporters, unsa kay ilang gisangyaw diha sa ilang paglakaw-lakaw, either naglakaw-lakaw physically or naglakaw pinaagi sa internet or sa social media. Unsa kay ilang gisangyaw, maayong balita o daotang balita? Sige, dool-dool na ra baron. Ako mo gamit ko aning punga pero wa jud ko kasuway ani ha. Nakaron ko no tingkamang. Karon bang mga panahon na kuno ba tingkamang pero wa jud ko masuway, wa jud ko kasuway sukad 1987 hangtod karon wa jud ko kasuway gikamang ko. Gahuwat kong kamangon. Ako no Madrid no yung kamang natan. Okay. Karon nang gawas baya ang mga pari o mga madre na kita ko sa YouTube, nagrally sila atubangan sa kumilik
Ang sana, kumilik dito sa Manila. Nagrally sila, dag placards, kay ilang gideclare ang ilang gisuportahan na kandidato. Mga pari, mga madre, ambot, kuyog man tingin ito, mga seminarians, tuaron sila dito, nagrally. Ambot, maing balita ba ka to? Ako di man kumupugong, pero ang ako lang point, kanus aman mahimong maayong balita ang atong gisangyaw. Kun ang atong gisangyaw mao ang gugma, maghigugmaay, kana mo'y isangyaw. Sa unang pagbasa, ni adin hinato makita ang gugma sa Ginoo nga maoy iyang giingon nato. John chapter 15, niingon sa siya, paghigugmaay kamo sama sa akong paghigugma kaninyo. Mo na ang model ha, paghigugmaay kamo sama sa akong paghigugma kaninyo. Giunsa man ta paghigugma ni Hesus? Why kontrapartido? Wa siya mo establish og kontrapartido. Tanawa, si Saulo, si San Pablo, ba nga nahimong San Pablo, kontrapartido siya sa mga Kristiyano katong gasunod ni Kristo. Muna ang iyang gibuhat, iyang gilutos ang mga Kristiyano. Gipapatay niya si Esteban, kay young officer man siya, nangayo siya og authority sa mga Hudiyo nga authority or sa Roman ba to, aron panakpo niya katong nagsunod nga nanagan ngadto sa Damasco, gigukod niya kay iyang ipapriso, niyang mo resist patyon naa siya authority motong gapanon na sila padong ngadto sa Damasco aron tinud-on ginilag gukod nya. Si Ananias ang pari sa mga Kristiyano nga tuas Damasco, gikuyawan, gikulbaan kay naanay notisya nga padong na dinhi ang nganlan og Saulo, grabe kaayo mulutos nato, hurot gyud taron ani, di ba? Unsa may giampo ni Ananias, Ginoo in town, patya in town ning among kaaway aron dili kaabot diri, awa sa tingali, no? Pero ilikay kami ni ining among kaaway, ilikay in town mi Lord, protektahi in town mi aning among kaaway. Normal gina nga gibati nila, nanagan gud sila. Sus, gipadamgo mas Ginoo si Ananias, adtua aning balaya karon dayon kay tua didto si Saulo nabuta nga ayuha siya. Niingos Ananias, Lord, nahibaw baya ko unsay tuyo anang tawhana padong dinhi, ang pagpangita og pagdakop namo nanago ganimi, imo na noong kung pasugato niya. Di ba? Kakuha mo sa istorya? Uy. Bi, kamo kuno be, kamo, naitawang galutos nimo, nya, hunghungan kas Ginoo, sugata. Nya kanarabang tawhana, ang tuyo, mao ang pagdakop o pagpatay nimo. Nya, nakahatag na gid siya sampol, gipatay na ang usas mga leaders, si Esteban. Be, sugat ka. Abisa na lang, ingon ani na lang. Kanang kabit sa imong bana, nasakit. Nya way kwartag ikapa-ospital. Nga ingnon kas Ginoo, adtua dadas ospital patambaling. Nya ibaligya ng imong gamayng yuta, aron do na kay ikagasto sa ospital anang kabit sa imong bana. Adto ka. Oy, tubag. Na, tingo. Pero si Ananias kay nagsigi magkaon sa Ginoo, gikaon man niyang Ginoo, nahimo siyang liwat sa Ginoo. Wa na siyang question pag ingon ni Kristo, ayaw na dihag panagana, kay ako siyang gipili aron maoy magsangyaw sa akong mensahe ngadto sa mga dili Hudiyo. Tanawa ha? Ang kaaway ni Kristo iyang gigamit nga iyang mensahero
Murag di na to masabta, no? Ang gasigig daot nimo mao na noy magsangyaw sa imong mensahe. Imposible. Imposible gyud kayo. Pero ang Ginoo ra gyud makahimo ana. Only the love of God can make an evil person a holy one. Muna ayaw gyud dumti ang imong isig katao. Huwag kang magsabi ng tapos. Sabi ng mga Tagalog. Di ba? Ayaw din pag-ingon nga, wa na. Kanang maglagot ka sa pari, niya mo ingon dayon ka, di na dyan ko mo simba ng pariang. Oy, sure? Tanawa o niyag mahimo na ni mong parish priest. Mo simba dyan kag balik, oy. Di dyan ko pa dito, madto dyan ko dito. Ay na lang ta. Ako bitas una, daghan kay gadumot na ako. Naglagot sa akong winalihan o sa akong binuhatan. I-post pa ko social media, ipanabi pag yun ko. Karon, magsige nag-amin. Oy, padir. Nako, I love you. Ang totok mo muna ako. Nagtuong mo na makako. Tinuod ba yan, ha? Diha pa'y gahilak. Kani kusog yung kaning mudaot nako. Naghilak in town. Kay pahilugan yun ang iyang mahal sa kinabuhi. Layo-layo ra ba? Ako dyan kuno'y gipangita. Nako kanira bang nag-text nako, animal ra ba dyan kayo sa una. Pero suod yun mi niya. Suod yun mi ba? Pero ning bali lang siya partido. Dito siya sa laing partido nga nagsigig persecute nako. Sige na yung daot to the max. Karon gahilak-hilak naman kay ipaadto gyud kay kung an lagi. Ako jong giadto ninggakos gud siya nako. Pero wa gyud mangayog sorry. Kay lipay lang gyud kay siya nga kanang niadto ko. Pero wa mangayog sorry. Kinahanglan pa ba? Kailangan pa bang sayo ay bigkasin? Di ba? Kailangan pa bang ako ay tanungin? Di na sa mata mo makikita ang iyong damdamin. Di ba? Mauna, mahigog mata. Muna kani-kanong atong mga kandidato karon o mga supporters, paghigugmaay. Unsa may atong higugmaon? Higugmaon na to pag-una ang atong nasod. Ang atong pagka-Pilipino. Doon na tayo sacred place nga kining simbahan. Di man gani ni pabutangan din hiog ka na ganing, di man gani mo palakton sa unang panahon kamo mga lay, di mo kasaka diri oy. This is the holy of holies nga ang pari ra nga holy kaayo mao ray makatungtong diri. Naanay koral diha. Anha ra mo diha magluhod. Maghuwat mo tagaan ug di sad mo tagaan panguli mo sa inyo. Dili mo tagaan ang sacred species. Kaila kay tag-unsa ning sacred, including sacred life, consecrated life. Pero atong i-desecrate panahon sa politika. Nalipay pa kang Ginoong anak. Muna maghigugmaay ta. Di ko ganahan mo tawag anang kontrapartido. Unsa man unta ang may itawag? Naamo ko ng kontrapartido? Karon ay mga ginikanan naghilak kay ang ilang mga anak ni kontra na nila tungod lang kay lain-lain silang kandidato. I-post pagyud sa social media. Ingnon pagyud nga you lost your son forever. Grabihan naman anak. Because of this, you lost your son forever. Napag yung maingon nga, mura kong mamatay. Ug ludon kong magtanaw sa akong inahan. Nganong iyan ang gihimong pagpili. Nganong kanay iyang gipili. Ana ba, mga anak, naghilak in taon ang mga ginikanan. Naara ba tay figure nga ginikanan? Di lang ako isulti. Nga nahimong ingon ani,
Nya gi-highlight pagid ni sa mga vloggers nga doon na say gisuportahan. Murabag doon ay intention ba nga nung gipost maning niya diha sa social media, gihimong viral nga nakadaot man ni og relasyon sa ginikanan og sa anak. Nya malipay ta ani. Ang simbahan magpakahilom ani, I condemn this act. This is against the commandment of God. Honor your father and mother. Bisag unsa pa na sila kangilad. Di ra ba jud kay tanto ngilad? Amo, di man jud ngilad. Ang iyang ginikanan. Nya ingnon, you lost your son forever. Masusuka ako, makita na ko imong naong. La, unsa naman ni? Nya mao ning klasiha sa ato dining political activities o mga attitudes. Nya mo apil pud ming taga-simbahan. Patay. Way kaugmaon ang atong nasod. This is a very clear indicator nga wa gyud kaugmaon ang atong nasod with this kind of attitude ba nga di ta ka maong maghigugmaay. Let us ask the Sacred Heart of Jesus. A heart nga maka-accommodate og mga kaaway. A heart nga kamaong mo transform sa iyang kaaway into a friend nga mahimong higala. Kanabang heart nga kamaong mo antos og magpakamatay para sa iyang kaaway, mao na gihimo ni Jesus. Kanabang heart nga ang akong kontrapartido himuon akong alay sa akong misyon sa paghigugmaay. Kanindot ana no? Kamo, kinsa man inyong sundon ron, kanang kusog ang manaot sa iyang kaatbang o kanang kusog ang muhigugma sa iyang kaatbang? Sunda si Jesus, hastang iyang kaatbang, gihimo niyang magsasangyaw sa iyang misyon, sa iyang ebanghelyo. Sundo nato si Jesus, di ta mo sunod og tao, ug naa may tao mo sunod ni Jesus, ikuyog na nato atong butaran. Kung di isa siya mukuyog ni Jesus, yawan-on kayo, ayaw, butaroin. Sawa man ko'y mapili pa din. Tangilan na dihag, abstain. Pero huwag na, butang isad. Huwag na sa kay paglaong, aning ko ana, bisag animal ni gamay, butang ni. Niingon si Ananias, last na lang ng putas, taas na naman akong will. Niingon si Ananias ba, Lord, kahibaw baya kag unsay binuhatan anang tawhana? Kanabitang gusto ni Ananias kaning atong tawhanong kinaiya, kanabitang hinumduman ang nangagi, di ba? Kusog kita na halongkatin ang mga nakaraan. Di ba? Muna sa Tagalog. Pero si Jesus ang iyang gitanaw karon and forward. Karon maghimo tag bag-ong sinugdanan. Ayaw na hinumdumi ang nangagi. Di sad ilubong sa kalimot, pero mulaom ta. This is our Christian hope. Christian hope. We can start a new beginning if we love each other. We can start new beginning. Paragod anang nagkabuwag ng mga bana o asawa, kay nangabit ang usa, niya karon ibalik nang gahilak, gato ang luha, maingon dayon, we can start a new beginning. No? Kay paralyzed naman siya gikan karon hangtod sa katapusan, di agas ng luha, di nakasulti. So we can start a new beginning. Di ba? Na kamoron mao sa natong gitawag og renewal of heart. Kaya gina nato ay napagsighisgot atong nangagi, let us renew. Mabitan na dinis atong simbahan, magsige pataghisgot atong kapilya dias atbang, ayaw na. Let us start a new beginning. Maghimo taglaing kapilya o naa. Kana sag naatay kwarta. O guasad, mag-sharing lang gutag unsay naa. Pero let us start a new beginning of relationship. The relationship nga gitawag nato paghigugmaay. Ngina, nindog na ta.